Uy, si Idol man oh. Sudlon ako din. Idol, Papa J! Uy, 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 uy! Ha? Fan ko dol, fan! Fan ko ni mo! Kawatan. Uy, fan ko ni mo! Nakita gina ko to imong... Usa mo ka dali? Nakita gina ko ang imuha ganing video sa Riti. Uy, no! Congrats unta taka! Ay, nakakita din ka, oh. Congrats, dol! Salamat, dol. Nakarga ko, dol. O, top 10 ko, dol ba? Nakarga pa ba? Gani! O niya, daog na mo to. Kamong napulo. Wala pa, dol. Wala pa kay... Karong March 21 man ang final ano ato nga. Ay, di ay ba? Tambakan man, dol. Si tambakan? Tambakan, ay. Kuan man, pinaghanay mag-reaction ba niya. Murag, nakita na ko, tambakan, dol. Ay, murag dito itong uban, no? Unya? Tambakan, eh. Gusto makaan ng kahoy. Wala, kanang practice gapon kung ano, dol. Ingon, tambakan na Ilyas ka. nga dance. Ha? Tambakan na ka. Dili kay basig mo ingon si Mayor ba nga pasudown ba, pa-aktualon mig sayaw ba? Man man makaandam ta kaysa wala, di ba? O ni anong dera man ng kahoy? Nah, wa di ka di mo idol si Ilyas. Wala di ka katanog si Kasuho. Ay wano ko katanaw. Mo ni ang iyang diri hango ang iyang sayaw. Dili man nabastos iyang sayaw kanang anak niya nga sayaw. Ana dili na niya gikuha sa kahoy kanang rubber tree. Rubber tree nga tugas man ata ni nga kahoy. Tugas kita kani. Oh. Unsa man ni? Guma. Unsay English ang guma? Rubber. Oh, rubber tree. Oh, rubber tree kaya pareha kaya po na. Ano naman oh, dili. Para makabalo ka dol. Kaya idol man po nimo. Para makabalo ka dili gikuha ni Ilyas ang kuan. Sayaw niya anak gunit na diri oh. Ilan yung padugaon. Duga pa lang dula ako dol kay. Oh, puno na ga dol, no? Oh. Oh. Sa mga interior man na. Dili guma man eh. Mo ni finish product sa lang ko ilaha kay duga pa man to. Oh. Ano kay finish product na gid siya. Ay di ay ba? Puno na eh. Baho pa nila sa dol, baho. Pero pag mabaligya na ni, humot ng korta. Uhahi! Uhahay man to. Ha? Uhay dito? Oh, dili. Ano? Dili, di man nabastos yang sayo dol. Dili na dol yang kuan ana. Ana yang kuan ano, gunit man na siya dol anya. Kuan na kanang duga. Duga dila ni duga ko guma lang gini tinor nga ana dol. Pakitaan ta ka dol ha. Sige daw. Ha? Idol man ko nimo. Oh, sige daw. Ah, dol gunit kaniyang kamot dol ana na dol. Gunit niya dili na sa mutabas. Kuno siya ito nga. Awat ha. Napakpo na dol. Awat ha. Ay mabana day na. Pwede dol para makita gini mo hapak dol. Dabi. So. Dali, ana gunit no, gunit. Ana na. Wow. Ay, dira day na siya nakakuha di ay. Hapak no. Ay, di ay ba? Kitaon ka ha? Sige daw. Kantahe. Ah, Anak, yung ka, idol ko nimo. Yung ka ba mo kanta? Ha? Sige, kanta 1, 2, 3, kanta. Anak Tapos niya, uda, na. Para makakabalo na ka no. ay, anak day na. Basig, pasayawon mi kalit ba? Nung kaandam ta. Ay. Kung kaysa lisod kayo, ta kaandam. Magtaka ka dito, di ba? Na. Pero idol, gyapon ko naman dol. Bisag, dili ako ang daog. Ah, oo, idol kayo, pero minti gud na, oh. Isbang. Anak gud na. Idol. Kisa mo ko? Si Papa G. Oh, Papa G, idol. Gunit ka dire. Sige, ito na. Ha? Moro tong pumunta na? Noro to eh. Ati abi ko kawatan ka ba? Dili ay, sige dal. Dila ka dal. Dila ka dal. Sa, tuhan na to.